Okay, pasensya mga igsoon nga naputol ta kadiyot tungod kay dunay technical problem. Padayon ta sa atong gisgutan nga at may tungod sa tao. Tungod kay ang at tao gud karon mga igsoon maoy ang ilang usang nga gikahadlukan kining kamatayon. That's why ang matag nasod kay tungod kay kining maong epidemya pandemic nga sakit nga mao ang coronavirus. Lukop tibuok kalibutan. Walay gipili madadunahan ka or mapobre. Taptan yung gana. So, ang gikadlukan tungod kay kini nga maong virus, bisan kinsa ang ma-expose ni ana o ang makahalubilo sa tao, mutakod yun na siyang mutakod. Muna nga ang katawhan karon o ang gobyerno nagmaigmaton tungod kay nahadlok sila aning gitawag tayon. Laliman ka, sukad masukad, nakamatngon kog buot. Ingon ni ani kadaghan ang namatay. Kagahapon lang natala sa US, within 24 hours, 2,000 kabuok ang namatay. So, makaingon ta mga igsoon nga dili ni ingon nga natural nga kamatay ang nahitabo sa ato karon. Although doon na may mga kamatay, pero kanang by nature, linog, tsunami, bagyo, apan dili sama ni ini mga igsoon. Doon ay gubat, daghang kamatay sa gubat. Matay karon dala sa hangin. So that's why dunay kahadlukan sa tao. Dagingon ang Biblia sa 1 Corinto 15 nga ang katapusang buntugon sa tao mo ang kamatayon. Mo ni katapusang buntugon sa tao ang kamatayon. Mao na nga karon atong tun-an unsaon nato nga bisan kita og mamatay dili ta mahadlok. Og atong tun-an unsa man ang sunod sa kamatayon. Ang ubang tawo nga pilosopo ingnon nimo og mamatay ka asa mo ka paingon. Ang tawo nga pilosopo motubag moingon day na siya siyempre adto sa lubnganan. Tinuod. Pero ang Biblia nag-ingon, kung ang tao mamatay, ang iyang lawas mo balik ngadto sa yuta. So bisan unsang klase nga binuhat nga dinhi ibabaw sa yuta, nabuhi, matanom, kahoy, mahayop, maisda, basta mo mamatay, mo balik yun na siya ngadto sa yuta. Kung ang tao mamatay, mo balik yun na siya ngadto sa yuta. Nga naman, tungod kay nasulat na siya, ang tao gikan sa yuta. So gikan siya sa yuta, muuli ngadto sa yuta. Mo na nga mga igsoon, bisan unsa ka pobre sa tao, maningkamot gina siya nga ang iyahang kaugalingon matagbo ang gikinahanglan sa iyahang lawas. Number one ang gikinahanglan sa tao ang pagtagbo sa gikinahanglan sa iyang tiyan. So karong panahon na sa atong sitwasyon dinhi sa atong nasod, ang number one nga giatubang sa atong gobyerno o sa mga katawhan karon,
ang yatubang sa gobyerno mao ang pagprotektar sa mga tao nga dili mukatap ang kamatay. That's why naghimo og enhanced community quarantine. Ang uban nga dapit nag-lockdown. Unya, ang uban po, ang matag dapit, benefited po na siya sa mga gitawag og relief goods. Nga naman, tanang establishment, halos tanang trabaho, nagsira. That's why, ang kahadlok sa tao, duha. Kung dili mamatay sa virus, mamatay sa kagutom. Mao na. So, nga naman, tungod kay sa Biblia, nasulat gyapon na siya. Tungod sa iyang kagutom, tungod sa iyang kagutom, wala na niya batagig bili ang iyang katungod. Mo ni hadlok nga may tabo sa tao karon. Nga, tungod na lang sa kagutom, mubuhat na lang bisan unsa. Dili na niya balihon kung mamatay man siya. Although na nas record sa Biblia nga natala nga doon na po'y kagutom, kagutmanan nga na record sa panahon ni Elias. O ako masayop kang Elias. Kadtong upat ka sanglahon. Kadtong upat ka sanglahon mga igsoon, nagpuyo to siya gawas sa syudad. Kaya ang mga sanglahon sa una, hugaw na siya, gikahadlukan na siya nga sakit, o gi-exile na sila, dili sila pasudlon sa syudad. Ang usa ka sanglahon niingon sa iyang mga kauban nga, mag-antos ta niini nga mamatay tas atong kagutom. So dunay niabot sa ilang hunahuna nga moadto ta didto sa kampo sa taga Syria. Kay mas maayo nang moadto ta didto. Kung ilat ang patyon, di diha ta kutob. Og ilat ang pakanon, di salamat sa Ginoo kay ilat ang buhion. Mo na nga tungod sa kagutom, tungod sa tiyan, ang tao mo na gitawag sa Tagalog kapit patalim na lang. So mo nay moabot nga panahon sa atong kinabuhi nga tungod lang sa tiyan mubuhat ta og suicidal nga pagbuhat. So balik ta sa atong gisgutan kay ang tao gibuhat man sama sa dagway sa Dios. Unsa man day ang purpose sa tao? Unsa man ang purpose sa Dios nganong gibuhat man niya ang tao? Nya ang iyang pagbuhat gibuhat sama sa iyang dagway. Mo gingon sa Genesis 1:26. So kini ni ang mga igsoon kumon nga pagka istorya pero og imo na siyang hatagan og dakong pagtagad dako kay ni siya og kahimuan di sa mong kinabuhi. So nag-ingon diha diri og mingon ang Dios buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Gibuhat ang tao sama sa dagway sa iyang magbubuhat sa Dios. O ang purpose niya na mao ang pagdomain sa tanang butang dinhi ibabaw sa yuta. Doon ay purpose ang dominion. So ang pagdomain nga naman tungod sa akong gikaingon kaganiha nga ang tao maoy pinakataas o pinaka-espesyal sa tanan nga gibuhat sa Dios. Ngano? Tungod kay sa pagbuhat sa tao diha niya gihatagan og effort. Nag-effort ang Dios.
gahulma siya kuan yuta iyang gihulma sa na napurma na iyang gihuypan ang buhos sa iyang ilong og ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. So gawas pa ni ana mga igsoon, nag-ingon ang Isayas nga gibuhat sa Dios ang tawo aron magabutyag o mapagdayeg ngadto sa Dios. Mag-ingon niya din niyo sa 43:7, ang tagsa-tagsa nga gitawag pinaagi sa akong ngalan o nga akong gibuhat alang sa akong himaya, nga akong giumol oo nga akong gibuhat. So ingon ini mga igsoon, og magbasa kog usa ka bersikulo mag-ampo ta. Kaya mao kini ang atong hatagan og dakong pagtagad. Nag-ingon siya dinhi sa 21. Isaias 43:21. Ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon, aron sila managbutyag og pagdayeg kanako. So, gihangyo kamong ta magampo ta. Ako magampo, labing balaan o sinimbaho ng mga Diyos, dalaygon kagad, ning kagabion. Ginoo, aniya kami magahisgot sa imong ngalan, sa imong mga pulong, ikaw Ginoo, magahimo ning mga pulong nga magagula sa babas mong alagad Ginoo, nga mahimo kining dakong pagtulunan, nga dunay dakong kausaban sa dagan sa kinabuhi sa tao, nga magadawat nini. Nga ikaw Ginoo magahatag og dakong kalipay, dakong kasiguruhan sa kinabuhi. Dalaygon ka Lord ning kagabion. Salamat sa Jesus. Amen. So dalaygon ang Dios mga igsoon. Mao ni nga padayon ta ang atong naibal-an sa atong kinabuhi, ang nagbuhat nato ang atong ginikanan. Mo kasagaran ang nagbuhat na to ang ginikanan. Makakita gani kag tao bata nga bag-ong na tao ilabay, daghan tayo mo comment, labi na nga naay daghan nga mo comment din, labi na ana sa social media, paluma og buhat niya di kahimo. Dili ang tao mo'y nagabuhat niya na, ang Dios mo'y nagaumol niya na sa taguangkan. So, mo na nga, karon tungod kay nagsayod kita nga ang purpose sa Dios matud sa city aron magahimaya kaniya, aron gibuhat ko alang sa akong himaya, alang sa iyang himaya sa Dios. Og dire sa 21, giumol alang sa akong kaugalingon aron sila managbutyag sa pagdayeg kanako. Ang Dios nagaingon niya na. So karon karong panahon na mga igsoon, sa atong kapanahonan karon, tagsa nakakakita sa mga tao karon nga dunay mga pagdayeg sa Dios. Kasagaran ang ilang daygon ang ilarang kaugalingon. Kasagaran mao bitaw naay gitawag og selfie tungod kay ang ilang kinaugalingon nga kalipay ra. Magdayeg dayon siya sa iyang kalipay, magpost dayon siya sa Facebook, mag-selfie siya, daghan day mag-comment nga magdayeg kaniya. Mo nay bantayanan mga igsoon. Ang himaya nga alang sa Dios wala na. Ang pagdayeg nga alang sa Dios wala na. Nganuman tungod kay ang pagdayeg tuan na nimo. Daygon din ka, gwapa magkakaayo, angayan kay ka. So wala na masibo sa purpose sa Dios kung unsa ang tao, ngano ang tao gibuhat sa Dios, unsay tumong. So gikuha nimo ang pagdayeg, dili inay nga ang Dios unta mo'y adaygon. So mo ni mga igsoon, sa atong kapanahonan karon,
tagsa ra kayo ang nagabuhat sa matarong. Global. Worst nagka-worst ang kinabuhi ug ang tara sa tao. Mao kanay katumanan sa mga panagna ni Apostol Pablo nga nagaingon siya sa ikaduhang Timoteo 3 nga kinauliha ang panahon, magaabot ang panahon nga malisod. Nganong magbuabot man ang panahon nga malisod, mga igsoon, tungod sa taras sa tao. Na siyang basahon ug imong itandi sa mga katawhan karon. Karon, mga igsoon, hinapos nga katuigan, hinapos nga kapanahonan. Nasulat ang maong libro sa tuig 64 AD. So diyan na ta karon sa 2020 AD. So pila na katuig na lang ang kulang aron mahimong 2000 years kini nga pagkasulat. Mao kini ang gidugayon, unsa kadugayon ang pagtagna ni Apostol Pablo niini nga ang kinaiya sa tao malisod na og ang panahon moabot ang malisod. Ngano? Kaya nagaingon sa dinhi, kay ang mga tawo unya magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Mga hinapi, tigwal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan. Walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, nga nagahima sa kalipayan, inay sa Dios unta hinuon. Mao ni karon ang panahon nga atong presente nga kalibutan karon. Kung imong tan-awon ang imong kaugalingon, kung imo kining na kay Biblia imong tan-awon kining maong panagna ni sulat ni Apostol Pablo dinhi sa 2 Timoteo 3:1 hangtod sa 4. 2 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 4. Mao kini ang imong samin. Nga nagkaanam tagkalayo. Ang giingon sa Biblia sa pagbuhat sa Dios. Gihimo sama sa dagway sa Dios. Gihimo sama sa dagway sa Dios. Pero unsa bisa na lang ang dagway sa Dios, dili gyud nimo makita. Ngano man kun imong basahon ang bersikulo, tugma gayod sa katawhan nga ni karon. Labi na kanang gitawag karon og mga millennials. Unsa? Magamahigugmaon sa ilang kaugalingon. Walay pakialam. Bahala na magkinaunsa basta kay malingaw lang ko. Kanang mahigugmaon sa kaugalingon, kanang gitawag og selfie. Nganong selfie man? Tungod kay ang imong kaugalingon, imong lang nang i-post dayon. Nagpasigarbo kasi imong kaugalingon. Pero unsay giingon ngadto sa Isaias, gibuhat alang sa himaya. Gibuhat ang tao aron magadayig kaniya. So wala na yung mga pagdayig. Ang gidayig sa tao mo na ang iyang kaugalingon. Muna mga igsuon. Hangtod nga ang mga taras mitugma sa panagna ni Apostol Pablo. Unsa?
mga hinapi, bahala na magkinaunsa, maniguro lang ko. Karon lang panahon na. Doon ay daghang isyo sa paghinapi. Tigpagawal, hambugiro, labi na og nanakay imuha, imong tanaw sa mong kagalingon, doon na nakay kaya, doon na nakay hambog. Kung sa Tagalog pa, yabang. Oh. So, niyabangay na lang. So, tampalasan, masukihon. Masukihon sa mga ginikanan. Kanang, supakiro sa mga ginikanan. Ang mga ginikanan nagtudlo sa maayong giya o naghatag sa maayong giya sa mga kabataan. Gitudluan sa maayong pamatasan pero mosuki gyud, maghimo gyud og dili maayong mga binuatan. Mao ni nga ang tinuod nga mga panghitabo dinhi sa tibuok kalibutan ang kinaiyahan sa tao. Pero hibal-i nga sa bersikulo 1 nag-ingon siya, apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaulahi ang mga adlaw magapangabot ang mga panahon nga malisod. So kita ni ata karon sa panahon nga malisod. Ano? Gusto sa gobyerno nga di nakapagawason sa isulod sa imong panimalay. Ang itugutan sa gobyerno karon isa lang. Sa matag pamilya, isa lang. Ngano? Kay ani ata karon sa panahon nga malisod. Mo ni mga igsoon nga lisod ba? Og imong lantawon ang mga kinaiyahan sa mga tao karon og imong ikumpara sa nasulat nga akong gibasa karon, walay kalainan. Wala gyud kay lainan. Muna nga kinahanglan nga dili kini mahitabo dinhi kanato aron dili mag-abot ang kalisod sa imong kinabuhi. Unsa may buot pasabot sa kalisod? Kanang madato ka di na ka maglisod, dili kay bisan pag unsa ka kadato ug wala kay pagkahadlok sa Dios, dili gyud ka moagi og kahayahay. Tungod kay bisan karong panahon na walay bilyonaryo o milyonaryo nga makagarantiya nga dili siya taptan ni ining sakit. Mo ni mga igsoon nga mo ni kinahanglan nato nga angay natong sabton karon. So unsa may angay natong buhaton? Tungod kay ang tao sadyang ang tao dunay tulo. Ang human or mankind is composed of 3. Gitawag na siya body, soul, and spirit. That is called a human being. Gitawag na siya lawas, kalag, o espiritu. Ang usa ka kinabuhi sa tao. Bisan pa na siya og disabled, bisan pa na siya og amang, buta, bisan pa na siya dili siya makadungog, bungol. Kana siya, gitawag na siya og human being. So, nganong naamaning tulo, tungod kay kining tulo, dili mahimo nga mabuhi ang lawas kung wala kining duha sa lawas, kining kalag og espiritu. So, karon nganong niabot man ta na yana? Tungod kay nagahisgot kita
sa kamatayon, sa ning gikahadlukan sa tao nga kamatayon. Tungod kay naghisgot kita sa kinabuhi sa tao o giunsa pagbuhat sa Dios ang tao. So, daghan karon ang namatay. Oh, gimas grave ang uban, wala na ipaagi og lungon ang uban, gi pagkamatay gi-cremate, gisunog. So, ngano man wala na. Once nga ang tao mamatay, bisan pagsunugon, pulbuson siya, di na gina siya mo reklamo ngano man. Tungod kay patay naman siya. Unsa man daayong pulong kamatayon? Unsa may kahulugan sa kamatayon? Ang kamatayon, mga igsoon, mao nang gitawag og pagkahibulag. Pagkahimulag, or sa English, death means separation. So, kung ang tao mamatay, may sama sa Dios. Kadtong giumol sa Dios nga gipurmag tao. Wala nganong wala pa man to'y kinabuhi. Tungod kay wala pa ang kalag ug ang espiritu. So mao na siya yung resulta nga ang tao mamatay, mubulag ang kalag ug espiritu diha sa iyang lawas. That's why mahimo na siya nga ang lawas mamatay. So mao na mga igsoon, mao na itong hinumduman nga ang kinabuhi sa tao usara niining lawasa. Og ang imong pagkaikaw, ikaw ra gyud na siya. Ikaw ra gyud na. Dili gyud na siya mahimo nga duna pay substitute nimo. Nagpabilin ra gyud ng ikaw, walay sama nimo. That's why kining kinabuhi nga gihatag sa Dios nato, kinahanglan nga ato ni siyang ampingan. Ato ni siyang hatagan og maayong pagpangandam. Kay kung mamatay, giingon sa Hebreanon, gibutan ang tao nga mamatay sa makausara. Oh? Og tapos ni ana, mo na ang hukom. So doon na day hukom. Pero nga nung niabot man ang kamatayon, dapat unta, makaingon ta ba nga, dapat unta kay gibuhat man sa Dios ang tao, di na lang unta mamatay. Design yun na siya nga walay untay kamatayon. Pero tungod kay nisulod man ang sala, og ang sala misulod pinaagi sa pagsupak sa sugo or sa pagsupak sa balaod. So, sa dihang musupak kas balaod, tubati ka sala. Kay nagaingon ang Biblia, transgression of the law is sin. So giingnan sila sa Dios nga makakaon mo sa tanang klaseng bunga dinhi sa paraiso. Apan kaning bunga sa pag-ila sa maayog dawtan, dili gid mo magkaon niya na. Kay kung mukaon mo, mamatay gud mo. So, tungod kay anaa may tentasyon, nasupak nila ang balaod sa Dios, ang sugo sa Dios. That's why niabot ang sala. Og didto ang kamatayon ni sulod. So, unsa nga kamatayon nga wa man sila mamatay sa lawas. Ang ilang kamatayon, mga igsoon, dili physical. Tungod kay dunay pipila ka klase nga kamatayon. Unang-una, ang nahitabo sa kinabuhi sa tao nga kamatayon mo ang gitawag og spiritual death. Ayon. Sa unsa man paagi? Unsa man din ang spiritual death?
ang spiritual death is separate na siya. Gikan sa imong espirituhanon nga kinabuhi, nagdug sa presensya sa Dios, sa espiritu sa Dios. Og sa diyang nakasala ang tao, ang relasyon sa Dios og sa naputol. That's why ginatawag siya og spiritual death. So nag-ingon ang Biblia, sanglit ang tanan nakasala man og nakabsan sa himaya sa Dios. Lampurnas tanan. So unsa ang bayad sa sala? Nag-ingon dito sa Roma 3:26, 6:23. Kay ang suhol sa sala mao man ang kamatayon. Apan ang grasya sa Dios nga walay bayad mo ang kinabuhing walay katapusan. So, dunay remedy alang sa matag usa. So, matud pa sa veterano nga announcer sa radyo sa una og magtatambag kadtong katong programa nga kini ang akong suliran. Dinhi si Visayas ug Mindanao kusog na siya. Kadtong original ana nga si Tito Nas og si Dr. Lourdes Libres Rosa nga nag-ingon sila sa dihang may mugso kaning kalibutan na gikaluhaan ka nagsuliran. Kanang suliran mga igsoon, nganong doon na may suliran, tungod kay aduna may sala. Hinumdumi nga si Adan o si Iba nagpuyo, ngadto sa paraiso wala sila'y suliran. Wala sila'y suliran. Sa dihang nikaon sila sa gibawal sa Dios, diha na nitungha ang suliran. Unsa ang suliran? Kinahanglan nga magbudlay ang tao aron siya makakaon. Og ang babae magsamkon, magbati mga anak nga mag-anto siya sa iyang kasakit. Kana siya course na siya sa una. Og mauna na siya nahimong kinaiyahan karon sa mga tawhan. So wala na nato batia karon. Wala na nato hinumdumi karon nga mauday na history sa mankind. Kaya ang atong naibalaan karon, ang naghimo nimo ang imong mama o papa, dili. Og ang imong karon gusto ang katagbawan sa imong kaugalingon. Pero dili na mo'y gusto sa Dios. Maunay katumanan sa atong gibasa. Nagmay gugmaon sa kaugalingon. Unsa man ay gusto sa Dios? Ang gusto sa Dios nga mo alagad kaniya. Kay mao kanay purpose sa Dios diha sa matag usa ka tawo. So that's why niabot karon ang panahon nga malisod. Nga naman tungod kay ang mga katawhan sa kalibutan nagmay gugmaon sa iyang kaugalingon. Mga hambugiro, tampalasan, way igabalo sa ginikanan, tigpaggawal, mga hinapi, masukyon sa ginikanan. Dili Diyos nun. Gatuo ang mga tao nga sa dihang magbitay na siya krusipiyo sa iyahang liog, magbitay, maayo na siya, matarong siya, no, sayo ka. Kay ang butang dili gyud makahimo sa pagkamatarong sa tao. Dili gyud na siya mo makapahimo nga matarong sa tao. Bisan pa ang pagpaedukar. Ang pagkamatarong nga tawhanon na siya. Pero atubang sa Dios dili na siya matarong. Muna nga ato na siyang paningkamutan gyud nato nga matdig-up nato unsa man jud ay katuyuan sa Dios.
Nag-ingon ang kronikas mga igsoon. 2 Kronikas 7:14. Kanya naman ta karon sa kapanahunan nga malisod. Oh, kay kining ato ang community quarantine. Ang target lang ani is 14 days nga or 15 days nga quarantine, pero kung imong tan-awon sa record karon niabot na 4,000 kapin, hapit na po mo 5,000. Daghana ang patay, gamay ra ang recovery. Kung moadto ka sa ubang nasod, mao gihapon. So mo ni siya nga ngano unsaon naman nato? Unsa na may remedyo ani? Ha? Nga bisan ang mga scientist wala gyud mo ingon nga kini puro ra gyud sila research. I-try lang na siya og mo effect ba. Pero hantod karon nag-ingon gyud sila nga wala sila'y tambal nga nakdiskubrihan nga itambal ni ining maong coronavirus. So unsa man kay kini niya matud pa sa ato ang gobyerno, ang atong kaaway is invisible, dili makita. So nag-ingon ang Biblia nga ang espiritu hangin, pulong o kinabuhi. Pulong kinabuhi. So ang espiritu dili makita hangin. Unya nag-ingon ang Efeso, ang atong pakigdumog karon dili pakigdumog pinaagi sa mga sa dugo ug sa unod ug sa dugo. Mao na nga nag-ingon diri isulob ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa iyo. Kay ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga ang unod ug dugo ken dili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamanan, batok sa mga labawng agalon ni ining mangitngit nga kalibutan karon. Og batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalingitan. Unsa espirituhanong panon? Espiritual ang atong pakigdumog karon. So unsa may angay anang itambal? Kung espiritual gani nga pakigdumog, kinahanglan nato ng spiritual warfare. Nga spiritual counter puta. Unsa may angay natong i-counter? Dili tambal, dili antidote nga hinimo sa tao. Kundili diri magasikad sa atong kasing-kasing. Diri magsumikad sa atong kasing-kasing. Nag-ingon ang 2 Kronikas 7:14. Kini kapilad o kuan pa ni siya bunog na kaini nga bersikulo kay gihimo ni siyang kanta, gisulat ni bisan asa, mabasa ni nimo bisan asa, pero diri na nag-originate sa Biblia. Pero wala lang hatagi og bili sa tao. Dunay daghang tao nga nag-angkon nga siya mao na siya, pero wala niya hatagi. Gi-assume lang niya siya. Kini nag-ingon kung ang akong katawhan nga ginganlan sa akong ngalan, magmapainugsanon sa ilang kaugalingon. Number 1 ha, sukwahi sa atong gibasa didto sa Timoteo nga magmaygugmaon sa iyang kaugalingon. Ha? Ang dili giingon dinhi dili na og magmapainugsanon sa ilang kaugalingon. Unya, og magampo, og mangita sa akong nawong, og mutalikod gikan sa ilang mga daotang dalan, nan ako magapatalinghog gikan sa langit, og magapasaylo sa ilang sala, og magaayo sa ilang yuta. Ha?
Kini angay ni siya i-digest og taman sa imong hunahuna. Oh. Angay ni siya i-digest og taman sa imong kasing-kasing. Nganuman, kung ikaw nagpaila o nagdala ka sa ngalan nga Kristohanon, kay matud pa sa history, dinhi sa Asia, only ang the Philippines is the only Christian country among Asia. Giklaim na siya sa Philippines. Pero kung imong sutaon ang kinaiyahan o ang batasan sa mga tao, wala yo'y Kristo sa kinabuhi. Gi-assume na siya. O niya, ang giingon ni, kung ang akong katawuhan nga gihinganlan sa akong ngalan, unsay ginganlan siya nga, kinsa nagingon na? Ang Dios, kinsa ang atong Dios? Si Jesus Christ. Unsa ang giklaim sa atong nasod? Christian. Oh. So, nagdala sa akong ngalan, nagdala sa iyang ngalan, gitawag sa iyang ngalan. Magmapaubsanon sa ilang kaugalingon. Kung taas kag garbo, unsa man ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon, karon ang panahon nga imong pik-on ang imong garbo. Ipaubos ang imong kaugalingon. Og nag-ingon pa, og magampo. Asa man magampo? Kinsa man ang ampuan. Daghan karon ang magampo. Dili sila muag daghan paghapitan. Daghan paghapitan. Dili makahimo sa pagampo sa pagdritso ngadto sa Dios. Tungod kay nagsalig pa sila sa mga balaan. Ang balaan, kanang giampuan nga balaan, tao lang na siya, sama ka na to. Dili na siya mo ang Dios nga mo pasaylo sa imong mga sala. Dili na siya mao ang magpatalinghog sa imong gitinguha sa imong kasing-kasing. Nga mo ay mo grant sa imong gitinguha sa imong kasing-kasing. Unya, patay na po na sila. Ang gikinahanglan sa Dios, ikaw mismo musangpit ngadto sa iyang ngalan. Kay kung mosimba ka sa laing Dios, muampo ka sa laing dili sa Dios mismo, dili gyud kadunggon sa Dios niya na. Hinumdumi nga ang Dios abuguan. Dili mosugot ang Dios nga magbaton kag laing Dios. Mao na nga kinahanglan nga imong aksipon, imong i-acknowledge nga ang Dios maoray imong alagaran. So, balik ta. Og mangita sa akong nawong. Mangita sa akong nawong. Ang giingon sa Genesis, sa atong pagbasa kanina, gibuhat ang tao sama sa iyang dagway. So, nag-ingon ang Juan 4:24, ang Dios Espiritu. Og mubasa ka sa Genesis 1:2, ang Dios, ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa tubig. Ang pangutana, unsa may dagway sa Espiritu? Nga ang Espiritu hangin man dili man nimo makita. Unya nag-ingon ang bersikulo, og mangita sa akong nawong. Nakasure ka ta kung tan-aw ta sa imahe mo na nang nawong sa Dios. Uya dito na mo na nay atong ampuan. Dili. Ngano? Tungod kay ang Dios man Espiritu dili siya nimo makita. Nag-ingon ang Biblia nga ang dagway sa Dios. Ang giingon dinhi sa bersikulo Efeso kapitulo 4 bersikulo 24. Nag-ingon,
og isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo. Ha? Nga sa tinuod nga pagkamatarong og pagabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Di ay ang dagway sa Dios mao ang pagkamatarong ug ang pagkabalaan. So karon nag-ingon siya, kung ang akong katawhan gihinganlan sa akong ngalan kapatawag og Christian tungod kay we are a Christian country. Og sa to? Ako ngalan magmapaunubsanon sa ilang kaugalingon. Kaubos ka. Og magampo. Kinsay ampuan? Ang Dios. Og mangita sa akong nawong. Kinsang nawong? Sa Dios. Og mutalikod gikan sa ilang mga daotang dalan. Nganuman, tungod kay ang tawo nahimugso diha sa sala. So ang sala dili gyud na siya mahimong matarong. Ang sala daotan gyud na siya. Kay ang tanang sala daotan gyud na siya. Mo na nga kinsang nawong pangitaon? Ang nawong sa Dios. Dili ka mo atubang adtong imong picture nga imong pagampuan. Dili ka mo atubang adtong gitangkaw sa samin aron ka magampo niya. Wala, gidulumtanan na sa Dios. Kay ang Dios espiritu og ang magasimba kaniya kinahanglan magasimba diha sa espiritu og sa kamatuoran. Espiritu og sa kamatuoran. So, ang nawong sa Dios mo ang pagkamatarong og pagkabalaan nga gibuhat niya sama sa iyang dagway. Isulob nimo na karon. Og mutalikod ka sa dautan nga dalan. Nan matud pa ni sa pulong sa Dios. Nan ako magapatalinghog gikan sa langit. Mo na siya remedy nga kinahanglan buhaton sa tao. Aron ang Dios mamati og magpatalinghog sa imong pag-ampo ngadto kaniya. Og ako magapatalinghog gikan sa langit og magapasaylo sa ilang mga sala. Kay walay tao nga matarong o walay tao nga balaan nga makasasala. Nabalaan na sila kay nahimo silang matarong. Muna nga gikinahanglan na siya nga imong pagabuhaton. Ngano kay kun imo nang buhaton pasayloon ka sa Dios sa imong mga sala. O ang katapusan magaayo sa ilang mga yuta. Ato hinumduman mga igsoon nga ang tao gibuhat gikan sa abog, gikan sa yuta. Og ang ayuhon sa Dios ang yuta. Kay kining atong lawas gikan kini sa yuta. Og kana na ang pandemic nga ni strike karon sa tibok naong sa yuta. Ang puntarya na mo ang yuta. Gikan ang tao sa abog ug sa abog usab siya mo pauli. So wala ta magisgot karon og material kundili spiritual because ang pandemic nga sakit spiritual dili makita bisan ang mga sundalo dili makahibalo nga naigo na day sila. Walay radar nga mahibaw-an nga ikaw naigo na ka. Naanang kontra wala kay ngano invisible.
dili makita. Mo lang nga gikinahanglan imong pagabuhaton kini. Karon imong mas nasayra na kung unsa ang tumong niining maong pagkasulti sa Biblia. Mao kini ang purpose sa Dios. Mubalik kita ngadto kaniya. Kay ang tumong sa Dios matud sa Isaias 43:21 og 7, aron ang tao magadayeg kaniya. Alang gibuhat niya ang tao, alang sa iyang himaya. Muna mga igsoon, kinahanglan nato na siya buhaton. Oh. Kinahanglan nato na siya buhaton. Bisan pag-unsa kadelikado o kamakalilisan kanang maong sakit, nag-ingon sa Haring David. Bisan ako magalat-lakaw latas sa landong sa walog sa kamatayon, ako dili mahadlok. Nganuman, tungod kay ang Dios ang iyang magbalantay, ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Gideclare na siya ni Haring David. Muni mga igsoon nga angay nato na siya. Primary na siya nga maoy pagtulunan. Kana nga mga versikulo nga atong nadunggan, hagbay ra na siya, nadunggan nato. Wala lang nato atagi og dakong pagtagat. Ha? The Lord is my shepherd, I shall not want. Nga naman, tungod kay ang Dios matud pa ni Haring David dito sa 122, iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, din ba nagagikan ang akong tabang? Ang akong tabang nagagikan sa Dios nga mo'y nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ha? Yun ni ana. Ang Dios nga angay nimo balikan. Ingon ni anak kagamahanan. Gabisan pas iyang pagbantay, dili siya may tagpilaw, ni may katulog, ug dili niya itugot nga ang imong mga tiil may pandor. Ingon ni ana ang Dios nga magbantay kanato. Ha? Mao na. Nabisan pagkanang makalilisan nga gikadlukan nga virus. Mao kanay angay nimo nga dili nimo na kadlukan. Nga naman, doon na gihatag instruction sa Dios alang kaninyo, alang kanato. Unsa ang iyang instruction? Ha? Nag-ingon ang iyang pulong diri sa Marcos 16:10, pagkatapusan nga kuan ug ato ni i-continue ugma po. Nagaingon din ang mutuo 16:16 hangtod sa diri sa katapusan gyud 20. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Og kanila nga mutuo maganunot kining maong mga ilhanan. Ha? Maganunot kanila nga mutuo. Og dili ka mutuo, dili gyud mutunot ang ilhanan. Og ikaw mutuo, magpabautismo maluwas, og dili ka mutuo, paghukman ka sa silot. Oh. Og ang mutuo, gatong midawat, maganunot kining mga ilhanan. Maganunot kanila nga mutuo, maganunot kining maong mga ilhanan. Ilang pagulaon ang mga yawa. Hibalui ang yawa espiritu. Og ang atong kontra mao ang espirituhanong panon. Mo'y giingon sa atong gibasa ganiya sa Episo. Dili hinimo bataw gikan sa dugo ug sa unod, kundili mga punuan. Oh, maong espirituhanong panon sa mga kinsa man na mo kanang yawa.
Pero sa akong ngalan, giingon na Ginoong Hesus, sa akong ngalan, ilang paggulaon ang mga yawa. Magasulti silag mga bagong sinultihan. Ikaw, kung nasukihon kas imong ginikanan sa una, mayubiton ka, unsa man ang taras nga nasibo dito sa 2 Timoteo 3, 1-4. Ikaw, magbago na ang imong sinultihan. Mawala na katungdaan nimong mga kinaya. O naingon siya, sa 18, makakupot silag mga bitin, o kung makainom silag bisan unsang nga makahilo, dili sila mga daot. Ang mga masakiton, pagapandungan nila sa ilang mga kamot, o mga ayo sila. Mo ni mga isuon, mo kana ang dakong kasiguraduhan nga gisaad sa Dios alang kanato. Pinaagi sa ngalan, sa iyang ngalan, ang yawa hinginlan. Hinginlan ang yawa. So ang yawa matod pa sa Santiago, nagapangurog pamanggani og mukaratil pagyod sa pagdalagan. So kining COVID-19 mga igsoon, kung spiritual man kini, bisan ang atong presidente, ang atong mga dagko nga opisyali sa ato ang nasod nag-ingon nga sila ang mao kini ang ilang giingon nga ang atong kontra invisible, pero dili kita angay madlong ngano tungod kay ang Dios ani uban kanato. Amen. So ato ni continue karon sunod. Hinaot ko nga na nasatisfy mo sa pulong sa Dios ug na-bless mo karon. O hinaot ko nga kining pulong sa Dios nga inyong nabati karon, motuhop kini sa inyong kasing-kasing. Motuhop kini sa inyong alimpatakan nga kining kinabuhi sa tao hinumdumi usa lamang kini niining maong lawasa. Pero human niining maong lawasa, kung matun-a sa kini, doon na pa'y kinabuhi nga ngay natong atong atubangon. So there is life after death. So mao nay atong angay pangandaman. So karon mga igsoon, salamat kayo sa Ginoo nga siya nagauban kanato, nagapanalangin og magampo ako alang kanatong tanan. Og ikaw do na may balatian, ihikap ang imong tuong kamot sa imong balatian. Kay nagingon ang Santiago, ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. So pag-ampo kita, amaw na mo ang nga langit nun dalay kon ka sa walay katapos. Ginoo, mapasalamaton ako kanimong dakog karon tungod kay ikaw nagpanalangin og nagauban nga nagahatag sa imong mensahe ngadto sa mga katawhan. Lord, itugot Ginoo ang imong pulong na motuhop kini sa tagsa kakasing-kasing sa mga katawhan nga nagapatalinghog sa imong pulong God. Himuak kini Ginoo nga kini magmapuslanon diha sa ilang tagsa kakinabuhi Ginoo. Nga kining maong mga butang nga gihisgutan, mao kini ang tinuod nga og mo'y matuman diya sa imong kabubuton Ginoo. Nga kini pagadawaton sa mga katawhan og mahinangpon sila diya sa kanimo Ginoo aron ang ilang kinabuhi magmaayo kanimo. Dalagon ka Lord, salamat sa ning kahigayunan nga din ikaw nagauban kanamo. Og bisan pa sa mga katawhan karon Ginoo nga adunay mga balatian sa bisan unsang klase nga balatian Lord, nga ang imong pulong nagaingon sa kanila nga motuho nga maganunot kining maong ilhanan. Lord, gi-claim ko ang imong saadyan, gi-claim ko ang imong gahom nga bisan unsang klase nga balatian nga ania sa matag tao nga nagakupot sa ilang balatian, nagatapion sa ilang mga balatian karon, gisugo ko kini nga mugula kini og magmaayo sila
pinaagi sa imong gamhanang ngalan, Lord. In Jesus' name. Ikaw balatian. Gihinginlan ko ikaw. Tungod sa dakong gugma sa Dios, wala na kini og mukalagyo ka na. Og dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Salamat, Ginoo. Tuhan nga imong gihatag kanila man. Salamat sa Jesus. Amen. Dalaygon ang Dios o Shalom. Alam sa tanan.